Pipila ka dagkong imahen ang giparada sa Cagayan de Oro River sa Cagayan de Oro City. Kiniato sa fluvial procession sa kapistahan ni Senyor San Agustin. Atong silipon sa report ni James Paulo Yap. Agig pagsaulog sa kapistahan ni Senyor San Agustin, ang patron sa Cagayan de Oro City. Usa ka fluvial procession ang gipahigayon sa Cagayan de Oro River, gikan sa Barangay Puntod, paingon sa St. Augustine Cathedral. Lakip sa giparada ang mga dagkong imahen ni Senyor San Agustin, Santa Monica ug ang Birhen sa kota. Gawas niya na, siyam ka mga barangay ang misalmot sa Indigay sa fluvial float kung asa gipakita ang kultura ug tradisyon sa mga Cagayanon. Unta kamong kitang mga katauhan, atong ampingan kining maong bulawanong panaghigalaay dili lamang sa mga higayon ug panahon sa kasaulugan sa kapistahan kundi sa tibuok adlaw sa atong kinabuhi aron kita maoy modelo ug sumbanan sa uban labi na sa atong mga kabataan. Nagpasalamat sab ang simbahang Katoliko sa LGU tungod sa suporta nga ilang gipakita sa kalihukan sa simbahan. But to achieve such happiness, we should be conscious and cognizant in having more of God in our lives. Paghuman sa Santos nga misa, gilinyahan gilayon sa mga Cagayanon ang libreng pack lunch nga giandam sa simbahan, LGU ug pribadong grupo. Okay kayo karon sir nga tuig sir. Bibo. Lingaw gid kayo sir. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.